Garbo karon sa Mindanao ang bag-uhay lang nga siyam ka mga Mindanawan kinsa pasok sa Top 10 Respiratory Therapist Licensure Examination 2018. Ato'y balik si John Paul Siniel. Ang University de Zamboanga o San Pedro College sa Davao City lang ang duha katungaan sa Mindanao ang naga-offer og respiratory therapy nga kurso. Busa, mas mapakusog karon ang ilang pag-atiman sa maong kurso dihang karong tuiga, 5 gikan sa Zamboanga ug 4 gikan sa Davao City ang top sa 2018 licensure examination. Top 4 si Wendy Sapi sa score nga 89%. Top 5 si Wendy Centillas with 88.75%. Top 6 sa score nga 88.50% sila Jonel Heronan o Joyce Manuel. Top 9 nga purong taga Zamboanga sila Khalid Julkanain o Khadija Sapari sa score nga 87.50%. O top 10 sa 87.25% sila Earl Cruz, Nico Gavenia o Aljesa Sebastian. Natulog lang ako, then akala ko may something nangyari kay mama kasi sumigaw siya agad. So, bigla akong bumaba. After nun, sabi nila, uy, top 6 ka, top 6 ka. So, ako, ha? Ano top 6, ha? Top 6 ka sa board exam. Meron akong time na mag-study, especially, mahilig ako mag-cramming. And whenever na di ko feel mag-study, doon ko ginapasok ang extracurricular. Nalipay gayud ang pipila ka top-notchers tungod hinay-hinay ng ginaila sa mga tao ang usa ka profesional nga respiratory therapist. We work with other healthcare professionals and we focus more on resolving problems such as in cardiopulmonary problems, ma'am. Samtang nagkulang man ang tungaan para sa respiratory therapy, nagsaad ang top 2 best performing school sa RT sa Davao City nga padayon silang magpakabihasa sa ilang kurso. The culture that we instill to our students and the values, at saka hindi lang kasi sila prepared intellectually, kasama na lahat as one, and most especially spiritually as well. Ako si John Paul Siniel para sa One Mindanao.